Idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadakilang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagutan nga ron ti surat, ti pakasalitaan ni Eric nga napuluan. Mahal. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Kasla na sulek dagiti bukel ti matak, ida makitak ti may sa babae, amagmag na. Papan na nga ta, nakunak itinakem ko. Gabot na masabat ko manong nemi, sinaraak ti dalan na. Nakigtot, ala. Awan ti pagdanagam ading, nasayata ka tao. O, pero siniraan ti dalang ko manong, kahit ko lang ang maama mo. Ano? Kahit ka lang maama mo. Siya gayam ni Eric, siya kumit ni Lenlen. Injayak ti dakulap ko manong nemi, ket injaya naman. Nagraip ti dakulap mi. Wow. Naglamuyot manong nemi. Naglambuyot ita kulap mo, ading. Kit si kamanong nakarsang. Ay, kuwang amin, agom obrakti construction. May saka construction worker. Kaya lang, nangato ti sweldo. Gabuta may saka na kita nangangato. Manong sweldo manong ti makasal daw. 800. Wow. Manot makalawas nga rod. Times 6. 4,800. Owen. Napiyapay kang ka manong Eric, tanag-ngato ti sweldo. Ngem siya, nagbasit ti sweldo ti karinderya. Working student na. Kadi. Mabiglang. Mabaling ka din kawisan ka? So, tino. Iti kasid ka na pagmeriandaan ta. Wano kayat mo? Hindi dya Jollibee? Jay McDo? Kasusuldo kay. Ay, i-date na. Una, sinabraran pa nagamamuta. Sige, mayatag. Madlaw na siguro manong naming nga kursonada ak, kat syempre, pinagustuhan nakmita. Mo taon mo, Lenlen? 19? Para purchir ko na eh. Apo, marigata na. Ano? Apay, permi, pagbayad ko piti kaserak. Amin. So, hasla marigatanak. No kayat mo, tulungan ka. Ha? Kasano? Kahit basta sweldo ak. Ikang ka. DJ 48 na sweldo ti makalawas. Nito ko king gadayay 3,000. Di okay na. Ikan nagti 3,000 kadalawas? Kawan. Kababain manong. Ado unay. Anya pa ti mabati keng ka. No kayat mo ka naggudwata. Paggudwan da G48. Adi ka? Bali purpur no ka. Purpur? Tupur ko na ma. Una, tupur no ka. Tupur. Tupur. Ala. Samot sa bali nga kahit nasa wanda tamanong, tupur-tupur ko naman. Manong naimiga po ta talaga nga nainlabak, imanugutak. Hoy, di ka kasusuldo mita, manong? Hoy, ngayamsak ba yung umanugutak? Nga, kadagsuldo ak at ikang ka. Masapul pa yung sumbatan na. Ano sa lutsud mo? I love you, Lenlen. Ala?
Nagalisto mo tan, manong. Kasan naman at nabas na eh. Agaramat kang ka. No saan na kumakayat, saan ka kumasimursurot, di ba? Di kamin? Na love at first sight ka, na? Na love at first sight ka, Lenlen. Kasta ka man siguro kanya-kanya. Tas simurot ka kanya. Ken mayat kang katikwartak. No kasta kang sweldoak. Matulungan ka lang nga makapaggraduar. One of the boyfriend mo? Ay, awan pa, manong. Awan pa. Masakot na kita eh. Masakot ka direta. Napi nga mong kang student ka. Nagsina na kita naganakan niya. Awan ti simurutak ka dakwada. So nga nagsuluak. Hindi pa lang ang active fourth year high school So nga nagraduara ko ni high school. Nagsapul ako ni trabaho. Nagbalin ako na working student. Hindi makamerienda kami manong naming palagip na dadya kwartang itod kuking kuwan. So, bata nagpaya. Okay, mayatak. Yung magtulag ta. Ano pagtulagan ta? Ito makapagturpos akon. Kaya na pagtrabahwak, isunto pa lang ti pananging kasar mo kanya. Nga isunto pa lang ang mapasamak ka data. Kahit mo asawan, di mo kaya't no, at dan mapasamang ka na ta. Kasunog nga roden manong nagsiko ka. May salangin nga tawin. Sige, umano ko ta. Ngayon mabalinta arakop ken bisito. Wala. Ngayon no, takikuan nak, kampay nga mabalin Kahit ko sigurado eh. Sige. Dito yun eh. 2-4. 2-5. Awan bariyak eh. Hindi 2-5 latan. Sige. 2-5 ti makalawas Ngayon no talaga ka sa pulak. Baka itid mo amin no ka. No talaga ka sa pulak. Una no talaga ka sa pulam. Ngayon kaputasan mo pa unay kasapulan. Kentap no saan ka nga gubobra. 2-4 ti linawas. Ngayon. I love you. I love you too. Manong. Alata na. Tapos sigurado, awagan na kiti. Eric? Haan? Anong rod? Mahal. Mahal? Sige, I love you, mahal ko na. I love you, mahal. I love you too, mahal. Kat inarakop ko manong name sa ko rin naman di kiti pipig na. Yung mapagbiit, gusto nan. Kasi lang no ka, arakop la pagbiit sa gek pagbiit. Apa nga di mo kahit nga napaot. Ikas ano na masulisog Kahit ituyet ko, bagag si kuga. Mawatan na ko mamahal. Sige mahal, no problem. Awatin ka lata. Because mahal kita. Ini agawin akon manong name tumawat ni nanang ti kwarta. Kay gagangay ititid mo no ko anak ko. Tapno damay inayon ti kwa. May gatang ka nagitid dumaka sa pulan. Nang ada problema kay. Tabay. Na problema. Ada ka di nakautang ka kadikit, binayadam. Kasta nga peso nang. Ano ko mati nakautangam? Naksayan ti 2,500 ti sweldo. Aniya? Taapay. Ada ko binayatak nga utang ko. Nene. Ada samot ti nobya ma. Tapay no, danubyak. Magastos akon. Nagatuan. Nagatamok baka gimatang ka din ang arawatan na inregalom kang kuan o saan nga kwa. Hanang nga kasangay. Nalengke nga talagang agpugto ananan. Kahit mo saon. Unang at danubya kon. Kahit inikakti 2-5. Abay. Masapul na. Ito suglo ko kan.
Ganayon nga linawas nga ikak, basta sweldo wa. Kaapay! Nang, di ka kumamakargura, yung pakaragsak na ito eh. May salangin nga tawin, agradwarton so na. Nilenlen. Susapo ya. Kahit mo asawan, sikat ibang pabasa ka na dinubium. Nubiam ko na yun. Nubiam? May salang nga tawin. Ito na makapagturpos, siyempre, adantong trabaho na, isuntong pa nagkasarmi. Kaano pa deta? Itadda mo. Ya po ya. Simula, usaran mo tapanunot mo Kuray no, naraman namon. Tsak tupit ko na yun. Naraman ako na nagbibig na. Bibig na lang. Nanang, awan ti problema. No, takikuha ikon, makagsikog. Kat matunde tirapap na. Tak daramat. Hindi na pala kayat nanang. Basta, kinggana ka no lang ti bisito. Susaya. Eric, baka kitagbabawi ka doon natin kasi nararamidam. Kaya po kakaisunang at dan babaeng nubiam, gasto sampay, hangka pa sigurado. Manipod mo idin, manong name sa anak mo tinamang mangted kininanang itilinawas. Kat da jay, adda kanyak manong, sumot ti pangalak ti ornong, ken balunek, ikatangkot balong ko, ken da dumapay masapsapol ko. Na minsan manong name nga pa nagsusweldo manin. Sweldo manin! Tay manin uminaw, kakadwa! Excuse pa lang kakadwa. Ano ta ko nam, Eric? Ag-excuse pa lang. Tapay. Nag-awid ang kadagos Ngam kinabudno naman nun nami kat agur orayan ni Lenlen. Iti dati nga dati imo na idi nga napanan mi. Dan sama din nubiam nga kaidete na. Gastang peso. Pare Peter. Sino? Iya mamuktukin ka. Bahamdag picture kam to takitaham no kasunod pintas na. Mahal. Anda akong ay mahal. Napay kakati ng gururay mahal. Napitak pa ng gururay. Nag-order kan? Wangin. Iso dahil dun Apo, aduman itat order mo. Mahal kakaiso ng adaman sweldo. De, may cut data, bayad na, hindi 2.5. O ano? Siko, bayad. Basta buo nga 2.5 tited mo. Kaya talaga nga masapol ko. Mabaling ka dito may pumasyar di kasera. Mas ladan sakit pa nagduha-duha, mahal. Ako man pa nagduha-duha. Agas to nga roden. Intun maminsan nga lawas. Ijayak to kasera mong umay. Isun to pangitadak ti kwarta. Saan nga dito Saan na magkastosan daw na Dapat kumana dito 2.5 kisot ti pangalaam ti bayad na kita order mo. Sige. Umay kan to di kaserak. Nato yung amin. Amyananin din nagkitaan ta. At balay diya nga pakante. Isut ayang ko. Balay ti pagkasaraan mga nangina. Hala ka lang. Pambarak ka no mangdaldalos. Siksika? Sisya. Maminsan to harap nagsweldoak. Umayag to sa jay tapno. Ijang itod ko ti kwartam. Kayan mga anak tumatan sa jay. Ha? Kawa na. Iluto ang ganto. Agluto akto. Para kadata. Sakto yan. Sida ito. Mahal. Aman, mahal. Umyanak to. Kasta nga rin tinapasamak iti sumaron nga lawas manong name. Nabanak iti ayan, de nagkitaan mi manong name, nagpaamyanan nagsalsalud-sudak sa tiyan. May sabak iti nagsalud-sudak. Nana, naibag nga malimyo. Kastama malimkad pa ikot ni, pasado alas 6, sardabo na. Nga mata pala di init. Apay ka di barok. Nuti ka dito pagkasaraan dito ni Lenlen.
ni Lenlen Cadiz. Uwan na. Data na eh. Tapos ita bala dita. Aday suna na. Andan sa nakita kita kasi mangpad nga nagapot eskwela. Agmay mesa dita? Agmay mesa. Sige na. Ay, kapinanong ka di. Nubiyak na. Basta, nubiyak. Alalaing ka nga ro din. Angam saan ka umumya na. Ani apay na umya na kumakas pagarigan. Loko mo da dyan nga bakit? Di ka umumya na ko na. Kasta mo ni taragsak ni Lenlen, edi makita na, mahal! Ay, mahal! Adakan mahal! When mahal, inarakop ko manong namis ako kinagkan di bibig na. Gusto na. Tsak pinagtutbras. Nabang lulata. Dete kwarta. Makanta pa yung muna Nakahang pa nakaluto. Aman. Kung ka natin nakagdasarin. Di bang mahang kami manong. Nakrimas. Nga po ta na imas niluto. Kung naadano na imas kanot luto at babae kat na imas matisuna. Umiyana ka. Haan nga mabalim mahal. Apay mat, diyak kayat mahal. Uray ka sa nuntot parang paspapas mo into no makadagdwarak, madatrabaho, kan makapagkasartan ton. Mahal ha? Mahawatan ako ma. At damat pamuspusan yung lalaki ka. Amom? Amo ka? Sigan to mga rutuningas jay. Oh no! Luko ka mahal. Man, ori sa mo kayat nga isarek tap no hangkag sikog. Ginda sikan tot makamo. Kanek? Oin? Ang mga nuaramidek data, baka konakto nga ikayang na dito man laingan. Konakto. Madi mahal. Magkamasulisog ta. Nakapapahidam ka? Gabutan na alam mo di kawartam? Muhit mo kiti sublik. Di ka gumurgura kas na mahal. Kasanungan kami. Laglagi pa ma, ang kapinilpilit, sakit nang idyahay tulong mo. Adamat kondisyon ta, nagtulag tamat. Nga oran yan kay kayatan, basta makapag-asawatan. Yung nagbasbasak pa ilaing, no. Tsaka mga panganan. Pinukaw mo tiganas ko mga. Sorry mahal. Tsak tulo ulitin. Ano tamo ulitin? Tsak tulo ulitin ng ibagak na anta mapasama ka na ta. Alam, mahal. Hanggang nagpuyo kas na mahal. Ang matululitin mo yun. Hanggang tululitin na yun. Anong name kang kanahin nagmismisuot ni Nana? Ay, po, ato kumaitan ti ornong mo. Ano saan nga kasi nga pagpapabasayam ka din ti sa mo sigurado no isot maasawa mo saan? Ninanang mat kasan kung tsak masigurado ko ma. Kaya baga mga mo pinapasama ka na kayo? Oren ano kasanunton ti kay kayat kun nanang basta makapag-graduar ka na danto trabaho na. Ay, po, bro. Masuad da, masun ka lang, construction worker ka lang. No makaradwar ton da nga babae ket mga obisinan saan nakanto na kayat. Ringoden nakto no sakti nagbidot. Padasing kan tumot nga pateltalan no siyak tiusto. Umat ngamin pare. Kuno ni pare Peter. Sa mo pa gam na tagakwa. Manot nagastos mo. 2.5 tunggal lawas. Diyos ko. Ninurno mo kumanay dyan. Ato kumaita. Ano dandani makatawanan. Agraduaran han. Nag-finals yun Kat nungas pagarigan na graduaran. Kat mga sumrat kong trabaho na. No dadang trabaho na. Asawa ikton. Maarami kong tumatakay kayat kon. Susapo. Nga taa. Nusot ko na.
Manong nemi, agsweldo ak manen, kat mapanak manen iti kasera. No? At manen ni Suna. Sweetheart, anda akon. Ano nga sweetheart? Mahal ko na mo. Ay, wala ya. Amamang tapay. Tumawan tanton. Maliplipatam. Sorry, mahal. Okay lang, mahal. Dahil 20 kwarta, mahal. Na yun naman, mahal. At pangusarak namin, mahal. Dahil ito pagpaalak. Ay, sige. Alam mo lang amin yan. Dila pagpletek nga rin ti agawid ti ibatin. Intun ka pa nagpaalam. Katintun ko Ito no Sabado. Kada ito ba yung Sabado? Oo, napagpagsunto. Sweldo kang tumanin. Wow. Tiyan tuman karnet kalding. Iso nga na yun naman, tapos kalding. Uy, no problem. Sige ko mag-regalo ka at kalding. Ngarit kalding ko. Sige, humay kan tulat nga rutin. Ha? Ore ta adot amamo ka karuba nga nalingag party, kaya nalingag luto, iti karnet kalding. Kaya dito timtengin day tama nung nemi at sagsagawi sa wakmanin. Sabado manin, padre. Ana, sweldo manin. Ingka manin ipadawat ta kwarta mga nagbambanogam ti mga kalawas. Anang ipadawat si kaman. Agpaala ita nga arabi da girlfriend ko, ti panaggraduar na. Panaggraduar. Ano tingang basaya? Imbagak. Nalpas na graduation na. Hana? Nalpas na graduation na yan. Kaano? Kada di biyernes. Hindi na minsan na biyernes. Uwan. Hindi na minsan na biyernes na graduation. Ngayon, into no rabihi, ita nga aldaw, ita nga rabi iti Sabado, ti pa nagpaala na. Kasta? Uwan. Iso ganda kayo. Inakon. Agsagsagaan ng dikit. Adong mapulutan nga karne kalding. Hindi makandano nakmanong name aw mo tao. Hindi ilukat ko 3 daw. Nakalak. Mahal. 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 Ey, Barok. Sino tawag ka maya? Tuk-tuk-tukam. Nana. Sika hindi natin nagsalutsod kanya kaya. Di may pagkapkin ni Lenlen. Una na. Apa ako ni Lenlen? Itatat pa nagpaala na? Nagpaala nga niya. Di pa naggraduar na. Naggraduar hindi na minsan ng biyernes. Ngayon sa amot nga nagpapaala. Una itat nagtulagan mi nga panagpaala na nana. Amamang pa yung awa ni Suna. Hindi naggraduar din na minsan nga biyernes. Kabigatan na, at dapat lang, Sabado, iti Domingo, isot pa nag-awid ng Gilogarda. Sa tinutayan ti Lugarda, nana? Kaya sa Kalingka. Kalingka, iso na, taga Kalingka. Yung Jack man amunuan na nga paset ti Kalingka. Nana, Jack ka mo di address na. Itad mo ka di Na. Pero nga amok nga kalinggang imtsak amot eksaktong address na. Taapa aya. Kat pinanawan nakmatan na. Amumatan ni Mahal. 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 Sa tinuntayan mo, Mahal. Yan nang titulag ta. Mahal. Kaslak madla ubingin manong nimi agul-ulang agtubtabog ka. Agsangsangit nga mangpukpukaw iti Mahal. Mahal! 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 Kata bareng dumanon sa diya kalingga at apok mo barok, lapag pigsaam, bareng mangag. Sige, may isa, 2 talaw. Mahal! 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 Sa tinutayan mo itan, Mahal. Aging gamay
wala tayo pagkapaman nga rakop, kaya pagkapangaman nga agek, nga naramanang ka. Kasta ka nila ang tibayan, titi ado nga kwarta, ang gastos ko kay ka. Intultuloy ko tinagsangsangit dito balay manong nemi kat data kas taon iti ungit na nanang kinitatang. Dito iti ko namin kang kaide. Mahal ka lang nga mahal. Deta na, mahal. Lagni na nagitindad mo kang kuana, nga bayad lang ti apakapawan nga arakop kinagek, na piya kumamat nuna ka, minuhunam isuna, tapnog balin kumakukwam, loko. Kas tamat ti panangkan tiya, kanyak, dagiti katrabahuak mano. Pare mahal. Eric tinagang ko pare. Yung bunyagan ta kay ti mahal. Pare mahal. Sweldo manin mahal. Ingka manin kini mahal. Ang mahal naman ang arakop at agek niya, 2.5 weekly. Mahal nga talaga manong nini. Kwen-kwenta ado nga talaga. Makagata nga kuha iti motorsiklo ko. 2.5. Mamimpat nga 2.5. Mano, 10,000. Ti makabulan, manong name. Sus Maria. Ket no inornong ko kumanay jay. Dakkel kumaitan. Mahal nga talaga. Agsubli-subliak iti day dyan nga lugar manong name barbarin kunak no bigla nga makitak ni mahal. Ngam awanin manong. Ket ko na kanyak, dagiti naganak kanyak manong. Ala, ibilang multang nga naabak kay ti sugal. Apo na ket di deta kasla kasino, iti nagsugal ang barok. Napiya ko mamatag peso nga pang ka nagkasino at ma-enjoy ang pay. Ngam day dyan nga rod. Napiya ko mamat, paramanan na ka. Asla ka lang, napaggimatang yung GRO. Napiya pa yung GRO nga ginatang mo kumata na ramanam. Ngam dahil dyan nga rod nga mahal. Talaga nga mahal na. Uy, mahal. Isong ito maminsan, saan kalata basta agdardarsudos nga agayat, iti mahal. Uy, nuwan na. Aging kadimteng maninti sa bali nga mahal. Sa bali nga babae ti biyag kumano. Saan ang nagpasbasa? Saan ang workong student? Manong nemi? Ngam na maamok mismo iti karuba ti pagtrabahuan mi. Mapaniti sumakdo manong nemi. Ket nagbitbit iti duwang atimba. Napang sinublatan. Adin siyakon. Lamanong, siyakon natin. Siyak na ni Eric. Siyakmet ni mahal. Ano to ko nam? Magangangaw ka. Mahal tinagang ko manong. Tagalog ti love. So mahal. Apay ka di manong. Ada ka din ng nubiyam nga mahal tinagan na. Awan. Sige nga rod mahal. Isla mo lang mahal kan. Umay kan tuman pa siya rin ni Rabi mahal. Sige mahal. Sige manong Eric. Nanubiyak ni mahal manong nemi ket idi iyawid ko dito balay ket inyong amok kada tatang kininana. Tatang, nanang, nakaduak, inyong amok kada kayo, nubiyak ni mahal. Ana? Kahit mo gusto yung istudento na di ba mahal nga? Saan nanang, nagad na mahal. Ay, kung nakamalan istudento ay daddy, mahal nga nangin ang launay ng babae. Talo manong nemi dekiti mahal nga bunga ti ayan at mi kini mahal. Apay ko nam. Love, pag-ibig. Ayat. No. Love, babae, pag-ibig, lalaki, ayat, babae. Iksot na ganda man. Kasta. Iksot tin anak mi kini mahal. Love, pag-ibig, kini ayat. No love, amok nga tutak na ganti love. Pag-ibig, italang nga nangit ko nga danagan ti pag-ibig. Ayat, italang nga nangit ko nga dayat abanagan. Naragsak kami, kani mahal. Agraman mo tendi kiti, mahal nga anak mi. Mahal ko nagtalab, pag-ibig, ayat.
Dito nga ro, ti pagkasalita, kinagyaman naklaon ti anos mo nga nang ibasa manong nemi, at sabay ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program. Ito nga ro dagnagan nga pagkaya mo, Eric. Eric, thank you.